Ngayon gabi, si Brother Chan. Hi, Brother Chan. Ngayon gabi dia. Okay. Yes, Lord. So... Ah, nanay ka rin, Esther? Ah, mayo, mayo. Si Esther Landis, wala pa nakakunik, no? Nagya tela ka Sir Landis, no? Nagila pa ako kanina, wakas ako pa uli. Okay. Praise the Lord. So, atong oras, no? Alas 8 na. Siguro, mahabol na lang to Sir Landis pa. Magsugod na lang ta, praise the Lord, para di kita magpansa sa itong oras, praise the Lord. Okay, so mayong gabi sa tanan, no, mga igsoon, ato ta sa pagsugod, no, sa ato ang ginatawag nga online nga Bible study, praise the Lord. O nagpasalamat ta sa Ginoo sa padayong kahigayunan, praise God, nga iyang gihatag kanato nga dihin kita padayon nga maghimo, praise God, sa maong pagtuon sa pulong sa Ginoo, praise God, hallelujah, praise the Lord, aron kita mahimo nga masinangkapan, no, diha sa kahibalo o kaalam, no, sa mga pulong sa Ginoo. Praise God. So, dilita, no? Dilita magdugay, praise God. Aduta sa pagsugod, intak naas kagabihon. Praise God. So, alang sa pagsugod, praise God. So, ato ning pag-aablihan diha sa mga pagampo ning intak naas kagabihon. Praise the Lord. Okay, so let's pray my son. Praise God, Lord Jesus, salamat Ginoo nining kagabihon sa imong pagkamayo o sa panalangin sa kinabuhi, sa imo sang pagpanalangin sa akong tanang mga kaigsuunan na din magapaminaw karon online, Lord God, sa among Bible study. Lord Jesus, ako mga pagampo, ikaw padayon Ginong Diyos nga magahatag sa matag usa Ginoo sa langit nun nga pagpanabot sa imong mga pulong. Aron among matugkad o among Ginong Diyos nga matuman ang imong kabubuton, Amahan. I-bless mo Ginoo ang akong mga kaigsuunan o ilang mga pamilya. Hallelujah, sila Sister Ann and Amil, sila Sister Erlandes, sila Sister Jalaika, Brother Chan, sila Sister Mercedes, Lord God. I-bless mo sila Ginoo o padayon ka magapamuhat sa among Bible study, Lord God, nining na sa kagabion. In Jesus' name, maghatag kagmayo Ginong Diyos na connection sa internet, Lord God. In Jesus' name I pray, Amen. Praise the Lord. So, nining na sa kagabion, no? Praise the Lord. Ang tanan magayon, praise the Lord. Praise God. So, aning taknas kagabion mga igsoon ko, padayon nato nga pagahisgutan ang ginatawag nga mahitungod sa pagkinabuhi nga balaan, praise the Lord, no? So atong niagi mga igsoon ko, kung atong mahinumduman nga diin ang mga butang, no, nga kinahanglan nga atong balaanon, praise God, ang ato nga sulod o gawa sa atong kaugalingon, no? Nga sumala mga igsoon ko sa gisulat sa Biblia mga igsoon, praise God, hallelujah, nga nagaingon ang pulong sa Ginoo sa 2 Corinto kapitulo 7 bersikulo 1 nga diin, sanglit na kabaton man kita sa mga saad,
gikan sa Diyos, no? Atong pagahinluan daw ang atong kaugalingon sa tanang kahugaw sa lawas ug sa espiritu, no? Og hingpiton ta ang pagkabalaan diha sa atong pagkahadlok sa Diyos. Praise God. So sumala sa balaang kasulatan mga igsoon ko, ang pagkabalaan kinahanglan mga igsoon ko ang sulod, no? Kung muingon tag sulod mga igsoon ko ang atong espiritu, kung muingon tag sa gawas, praise God, mao kini ang atong lawas, no? Sulatod pagkasulti ang pagkabalaan na gustong mahitabo sa Diyos sa atong kinabuhi, sa atong sulod o sa atong gawas. Lato pa sulti, ang atong inward o outward na pagkatao, no? Praise the Lord. So, kay mahinungdanon ang pagkabalaan, kay sumala mga igsoon ko, sa gisulat sa Hebruhanon, Kapitulo 11, versikulo, Kapitulo 12, versikulo 14, nga kung wala'y pagkabalaan, wala gayoy makakita sa Ginoo. No? So muna mga igsoon ko, nga gusto nako nga inyo kining masabtan pagmaayo, tungod kay importante kaayo mga igsoon ko, nga parte sa atong kaluwasan ang pagkinabuhing balaan. Praise God. Mao na nga kinahanglan nga ato kining mahibaluan aron sa ingon ni ana mga igsoon ko. Praise God. Hallelujah. Ang atong kinabuhi pagakahimutan sa Dios, no? Kay ingon mga igsoon ko ang 1 Peter chapter 1 verse 15 nga kung wala ang pagkabalaaw ang ingon nga balaan man ang Dios nga nagtawag nato, kinahanglan gayud nga kita magkinabuhi usab nga balaan. Okay, so mao na nga gusto nako mention ko nga ato gayud kining masabtan ang pagkinabuhing balaan aron sa ingon ni ana mga igsoon. Hallelujah. Ang atong pag-alagad sa Dios maplastar sa iyang kabubuton. So una natong maigsoon ko atong ang continuation nato maigsoon ko, no? Unsa mang kining pagkinabuhing balaan diha sa espiritu, no? So ang pagkinabuhing balaan gikinahanglan man sumala sa 2 Corinthians 7:1 nga ang pagkinabuhing balaan kinahanglan sa sulod, no? Lakton pagkasulti sa espiritu nato o sa lawas, sa gawas, no? So, karon unsa man kining pagkinabuhing balaan sa espiritu, sa espiritu. So, sumala sa atong gisgutan at itong niagi natong mga lesson nga ang pagkinabuhing balaan diha sa espiritu, sumala sa Mateo 5, versikulo 22, nga nag-ingon ang pulong sa Ginoo, sundi lang ko ninyo maigsoon ko, apan sultihan ko kamo sa Mateo 5:22, no? Apan sultihan ko kamo nga bisan kinsa nga masuko batok sa iyang igsoon mahiagom na sa hukmanan. Ingon ang Bible. Og bisan kinsa nga moingon kuanggol ka mahiagom sa Sanhedrin, no? Og bisan kinsa nga moingon buang ka mahiagom sa impierno nga kalayo, no? Sulaktod pagkasulti maigsoon sumala sa Bible nga ang pagkinabuhing balaan sa espiritu walay mga pinulungan nga daotan nga magagawa sa atong baba, no? Walay mga pagpamalikas, walay mga pagpanghimaraot, walay mga pagpangdaot o dungog, no? Walay bisan unsang mga butang nga sinultihan nga dili pagakahimutan sa Dios. Praise the Lord. Sumao na ang pagkinabuhing balaan sa espiritu nga walay mga daotang sinultihan nga mugawa sa atong mga baba, no? Mga pamalikas,
mga sulting binuang, mga pagsultig, mga pagdaot si sigkatao. Praise God, wala kini, dapat di kani manggawas sa atong mga baba, muni gitudlo sa balaang kasulatan. Kay sumala usab sa sulat sa Episo, kapitulo 5 mga igsoon ko, versikulo 3 hangtod sa 4, ingon din eh, apan ang pakighilawas o ang tanang kahugaw o kadalo, ayaw gayud ninyo kini pagisguti, sanglit dili kini angay sa mga nahimong balaan. Ah, diba? So klaro kay nato mga igsoon ko nga ang Bible nag-ingon nga ang tanang, no, ang pakighilawas, tanang kahugaw, no, o maskig kadalo diay, no, ang pagkinabuing balaan kining kadalo di ni maayo diay, no. Pero mga igsoon ko, doon na po yung mga situation, no, sa kinabuhi nga doon na mag-uwi mga tao, mga igsoon ko, nga mapahimuslanon po bitaw. Oh. Dilibot pasabot nga nagdalo ka apan tungod po sa sitwasyon nga doon na kay pagpanginahanglan, kay kinahanglan mga igsoon ko, praise God, nga ang atong pamilya, ato pong ma provide ang atong pagpanginahanglan. No? Ma-provide na to ang pagpanginahanglan. Sumaw na maigsoon ko nga ang kadalo dili de kinimayo. Usaw-usab kini nga likaya na to. Ayaw gayod ninyo kinipag-isguti, di nato isgutan. No? Di kinimugawa sa atong mga baba, mga igsoon ko. Kiniangay sa mga nahimong balaan. Dili man kiniangay. No? Ang kadalo, kahugaw, pakighilawas, no? Dili angay nga pagasultihan sa mga tao nga nagkinabuhing balaan. Ayaw ninyo gawia ang kalawayan, ang mga sulting binuang, no? Ay ba? Usay mga igsoon ko, murag, kanang di kay nato mahatagan bitaw, dunay mga joke-joke, usay mga igsoon ko nga mugawas atong baba nga gadahong ta nga ukira. Pero di ay dili na maayo o dili na wala na pagakaymot iatubangan sa Ginoo. Doon ay mga ginatawag mga igsoon ko nga mga green jokes, no? Nga akala ni mo murag kalingawan lang pero di ay to dili na maayo, no? Nakahimo na kagsalaod atubangan sa Ginoo, no? O mga sulting binuang, no? Ang tanang mga sulting nga walay pasikaranan o labinag, may igsoon ko, mga binuang in istorya, dili ni angay natong pagabuhaton, ingon nga kita ng kinabing balaan. O mga mahilas, mga katistis, no? Munigingon sa Episo 5, 3, kanto sa 4, itiknot lang ni may igsoon ko, mga butang kini nga dili angay, kundili, hinoo ninyo ang pagpasalamat, no? Ang dapat di ay natong pagabuhaton mga igsoon ko, praise God, ingon nga kita nagkinabuhing balaan, walay mga sulting, mga mahugaw, mga sulting, mga pagpamalikas, mga sulting daotan, mugawa sa atong baba. Unsay dapat mugawas di ay? Ingon sa Bible, ang dapat mugawa sa atong baba, mga sulti sa pagpasalamat diha sa Ginoo. Mao na dapat nga badungog, no? Mao na dapat mugawas